murag dili yun. Murag dili naman mapalit niya itong mga chance, no? Sa kuwag mga 10 million basi pag muluhod-luhod siya diha gikan dito sa kanto hanto diri magluhod siya basi pwede pa nya na siya dala nga 10 million okay pa pero kung 50 mil ra duha-duha sa siguro ko no kay murag akong luha murag isa ka balde murag isa ka drum naman. Flower Shop, delivering happiness. May ato. Ikaw si Ma'am Joanne? Magato mi sa mo ang gi-order nga bugas ma'am nga 5 ka sako. Wala ko gi-order nga bugas kay naman ni ano diri mga baligya nga bugas usa man namo ng bugas. Nagod ma'am. Di ka ni diya sa kuno sa Makinapawan? Tinuod ka na ako ana. Oh, Joanne ma'am. 6 camel mo diha. Grabe mo ka ma'am. Sana inip-ip. Di ka diri karon. Ako man mo bugas kay daghan mo stock diri nga bugas. Sa atin ma'am kay tag 2,000 yung isa ni. Gino di bayaran ako. Bayaran jud ma'am kay imo mang order. No. Di ko nato ni pwede ma-cancel kay gipahaton gyud diri karon. May nag-order ana. Oh, basi mo bana ma'am. Bana, mo koy bana ito. Ay, sorry. Kinapaw ni gikan god. Ano mabot man yung pinapaw niya na may makilala. Wala kay nabinuwang sa ma'am nga gipa-order ka kuan. Wala, di mo pwede mauli ma'am. Kami makatapalan ni sa gat. Ano, koy kwarta karon. Koy cash karon ba kay check akong kwarta. Dawat ra pa bi check ma'am. Dili ko pwede kay wala akong perma. Ikaw rin, kisa may katagiya ma'am, ikaw? Ako si Juan. Ang Juan. Ma'am, may problema ka ron. Sabi mo, ikaw yung nag-order ni mo, nagihatod ka ron dali. Pwede na ito tanawon ka dali, ma'am. Kaya tanawon sa na ito ka dali, ma'am. Limam ni kasako, good. Bukat, dalawang balik dito. Yung tanawon pa man, ibalik na lang na, uy. Proof lang na mo, ma'am, nga namin diri ka ron. I-deliver yun na mo dali. Pwede ito kung tanawon ka dali, ma'am? Kami lang magpasabot sa tagiyaning, wala di ka-order. Ito, nakailam ako sila sa pangalan. Mao gani problema, ma'am. O pag may kabalo kay basta kami gipato dami diri. Igo ra mi ga-deliver. So man nga bugas init-it, basi panghatag na sa ano ha? Dili ma'am, kanimo ni kuha ko man ni ma'am. Katong yellow ang color. Yellow. Yellow ang kuha ko. Di ba pula man ang yellow? Ang sako? Ang sako lang. Hindi naman ang 5 kasako. Ha? Ilang 5 kasako? Tatamag yun eh, Gismil. 5 kasako? Balik na rin. Tagting, kami makatapalan ni sa gas karon. Katong nag-scam ana mo, ipabalik ana oy. Na 5 man kay wa may kabalo kinsa nag-scam. Kasi na kay silingan diri na suko gigamit yung pangalan gi-order kag bugas. Pa-deliveran ka diri. Ito na sa ito rasyon. Na ani na lang ma'am, mga namig proof ma'am nga naagi mi diri karon kami lang magpasabot sa tagiyan ni. Okay na ma'am? 2,000 years later. Adias to nga ma'am. So may pag-abri ako ni platan ninyong pandro. Plat na ginadaan ma'am, imo pang platan. Tapos ninyo ihiira ko niligid ninyo ginatay ni. Dias to nga ma'am. So ni pag-abri kay wa minani ba? Surprise! Kinsa ang naghatag ani? Wala, ilabay na gayud nako ni pero sayang man. Pila man sa paminaw nimo ang bouquet? Kung niabot ni 1 million, di na ko ilabay. Sana all, haba ng hair. 50,000 na siya. Ay 50,000 lang din ni. So adyo kay idea kinsa gahatag? Wala yun. So na siya'y mensahe. Hindi siya sa imuhang kuan, sa imong path. Muling ibalik. Kanong kupas? Kanong kupas? Kanong kupas? Ay sana all, anak dyan ang mga gwapa. Daghag pa. So na siya'y message, anak lang siya. Sa ako ang pinalanggang ex. Kisa imuhang ex. Basig bayad ni siya, ano, bayad ni sa mga kaguhol. Ano to?
Mukaon ako og hikalimot sa imuha di jud ti ka malimtan. Pwede bang hatagi ko og another chance? Sa man ka ex. Kinsa man day imong ex, pila man day kabog imong ex? Ihap sa kubit pila akong ex. Natay sa ex sa sa kusaon niya ni kung ex man, basig bayad ni sa kaguol. Kaguol sa una ug sa mga Tagaan pa ba daw kasakit. nimo og chance? Murag dili yun. Murag dili naman mapalit niya itong mga chance, no? Dili gyud ay mapalit. Tingnan Bisag yun. 50 mil na iyang gihatag. Pero kung muhatag siya sa kuwag mga 10 million, basi pag muluhod-luhod siya diha, gikan dito sa kanto, hanto diri magluhod siya, basi pwede pa. Yan na siya dala nga 10 million, okay pa. Pero kung 50 mil ra, duha-duha sa siguro ko, no? Kaya murag akong luha, murag iskabaldi, murag Yes. So akong basahon ha. 3 months daw ninyo karon. Nana kay idea kinsa? Sana all. Sana all. Isa may ka 3 months nimo. secret. Wala, nagikilig. So na siya message, ana siya. Mana ni gid iyang message, English man ni. Yaway. Unsa ni siya kuan? Taga-asa man ni siya. English lagi ang message. Ano siya? I wanna tell you how you are the only one I think about all day and night. And how I dream about us one day being together. How when you smile, I smile. And how you brighten my day when I see you. I love you. I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with. Message Siguro nang uyab ni. Imuhang sender sa sender. Kung ikaw man akong future, thank you so much. Ani 50,000. Ipalit na ko ni pila ka sa ako nga bugas. Siguro, patambukon siguro ko ani ni. Private na lang ako siya i-message Friday. Kaya mag maulaw ka tayo, manusplit ta. Pero thank you so much. Niya nag-request man siya pasayawon daw ka. Sa akong isaya. Sige, wait.